Guys, nangawaya na kami. Hindi hay na kami inisingod. Kaya na kami kabayuhay ng dayan. Oh. Nabuang na sa do. Nabuang na sa do. Wala ginoo ko. Wala. Jesus ko. Pagingulian na sa do. Wala ginoo ko. Wala. Wala ginoo ko. Wala. Wala ginoo ko. Grabe talaga. Nagkuhan niya nag-shooting. Wala ginoo. Grabe ka dyan. Magano na dupas. Ay. Sana all. Wala ginoo ko. Naya na. Ay. Nag-iisip ko no. Wala ginoo ko. Lug daray mabuno. Wala ginoo ko. Grabe. Naghingulian asad. Uy, patumarap na ito. Mahiog mood ganda dyan sa tai. Kamatay. Diyos ko tabang ito nito. Siguro maniud to. Tapos ang granada. Grabe itong bato. Taging kibang bato. Kamatay. Grabe yung tumbling ka dyan si Jack. Ako sa sirik-krik. Ako sa sirik-krik. Wala kang idong na iba kagana. Taba lagi. Wala Diyos ko mamanga. Ha? Hindi dyan, ang leji. Katambok. Dapat naman na silot. Kasayang. Katanay ka. Kadugay, magpaaban-aban, kahawoy, sige balik. Wala ginoo ko. Naghingulian. Nagbilang talaga si Jan, no? Malere. Ginoo ko. Ginoo ko. Diyos ko. Kaya maturisi pang hospital. Kaluoy. Magano to nag-aoy na dyan. Ito is a photographer, videographer. Wala ginoo ko. Wala ginoo ko yan. Wala ginoo ko parang pag... Wala ginoo ko. Kasayang to ni Ija pantalon. Kaluja. Papatay. Ano, manggaya siya pero naka-school shoes. Rubber shoes pa, naka-sporting. Kaya si Sanlin na. Kamatay. Kumandis ko mag-chinilas. Pero kung ano din mamukid, magsapatos. Sana oil. Ano sa kanhiron? Lagi nang si Bumbum nagtangag. Si Matmat kagwapo na ni Matmat. Ginoo ko si Dayan magpauli-uli higaw dagan magkasunod sila duha ni Matmat. Sana oil. Nani ako kuandiri Oh. ang sasa. Nagdaya siya nanon pa yung garab. Kaya ikuan. May pagsigaling pa. Paso. Kahamog diri ka lamunggay o. Lami ini si Zay kuan sa kuan. Sa tinuya. Magkuha ako maisa. Lagi no ko dancer talaga si Ja. Tagmingaw na ko siya sa diskuhan. May tangita lang bold. Daon. Oh no. Kasuga. Sabong ka man, gamay pa. Mutubo ka daon. Sana ulmo. Allergy siya sa camera. Grabe kasuga.
Hindi sa gadget, okay ra mga musugan. At least maurag akong panit. Tingnan ako na. Wow! Aircon ka diya. Lagi ho. Dapat si Dayan na ila tagsukbot kay nasa awan una na adlo sa buga ka mo tagsukbot ko man. Tumisaya ko. Oo, dati ka pasok. Ay, amo ko daw ina kana. Tumisaya. Kagana gud na pagka-forma zon ko ano na pangayan sa mangga. No. Gana doon mag-limahan rin ako. Yo. Sana old. Grabe ka presko din hidapita. Dili na area. Hindi ko sana old. Hindi ko. Dili nangawat tay kami sa kanhiron. Uy, sa una ko rin na mangga, gray pa kagamay. Ako gano'n, dili mag-lima ng bayi. Gray ka presko. Sana oil. Uy, Jar! Si panawag sa dili Jar. Good. Uy, Jari pa diri sa may mangga. dahil kami sa kanhiron. Labi sa sementeryo. Nakailaylay sa takwa naman naman ganun na. Ilay ko na. Labi. Uy, amo direction. Kami sa nairagan kami singod. Tanawa na ako live. No! No. Tinoo ko. Ay, mga foreigner, oh. Mga foreigner. Pinakagwapa sa last. Iyab ni Ison. Ay, tinoo ko. Tinoo ko. Amo ko ang tour guide. Well, sundang. Amo tour guide. Hay naman amo tour guide. Kaya ka sa kahon. Sana oil. Hi guys. Welcome to my vlog. Dahil amo tour guide, oh. Init ako man sa Sugbalagon. Dili. Sugba Tower. Kaya hindi ni sauna, hindi na mga kalupaan ito. Namo ton. Lagi na ako. Hindi doon, tawa kami ni sauna. Nangang- Anita kami din magplano magtukod ng resort kung may mo. Nangangkon. Ang COVID-19. Sana all mangangkon. Kung ito ijukit ang din hinalong her. Na nangutog ng kahoy. Unggoy dyaon. Ay, kinuha ko. Oh, ay, gajod yan. Hala, ito'y bago. Ito sa boss. Jai new, oh, new. Ato yan. Tumoy. Bago sa English. New. Baga. Hindi bago yun yun. Bago. Alam mo rin dyan. Isa ka kataka ka Ito niyan, oh, ito. Si Bayot. May bago na. Taglabak yan. Ito ko. Ito, taglabak ni Burloy. Ay. Yan na. Katagko din sa tunda. Yan na. Kaya na mursiko ba na? Nagilok na lang. Kaya ko dinalukdo. Nulukdo. Abot din sa ubos. Kalupaan to na mo. Ano nakasalon si Ryan? Nagplano nga ako sa sunod. Ako inipambas. Kaya na ako din ikasal kung gusto mo. Kaluod. Ngayon ko rin pare. Halagi mo. Sinipari. Si Bungo na dyan, pinakalas. Hello! Hello, what's your name? Grabe ba yung kada ko amo dyan sa salida gani dyan sa tiger. Tiger, tas black. Ako sa di. Ginoo ko, lahi na hero. Ano abot? Ano ginoo ko? Kaluod. Ako sa matut na hero to na yung. Sa matut kasinaw to ni siya. Uyo. Ew. Ako sa matut si Michael Pangilinan. Ginoo ko. Wala. Grabe talaga siya. Taglamlam rin niya itong bayabas. Nakuha lang kita. Ison. Guys, nangawaya na kami. Hindi hay na kami inaisingod. Kaya na kami kabayuhay ng dayan. Oh. Na kami. Hay naman ani. Ano siya dari mga bago? Kaya mo. Feeling, dahil naman kami tana sa Siargao tagagihan pero feeling na mo bagan dahil na kami sa Cavite. Grabe talaga nila kabastos, no? At pa ko kay virgin pa. Wow! Nenori, nakatilaw na ba siya? Oh! Umay, tagtanong bago. Oo. Bago. Oo. Really? Kuwantong tinanong ko na kahon. Kala ko bago. Bago nga. Bago pa man. Paso. Grabe
Pinahago pero grabe nahago pero amura ini ang kuha. Diyos ko. Ginoo ko. Ara nagaoy. Sagdira kan lamang. Ginoo ko tun isa ho. Kaya ko niya kumuha. Ho. Lagi no. Pangingabuhi lang. And everyone. Lagi no ko. English. English na. Hello, farm. Trouble. Anybody. Lagi no ko anybody. Anybody. Lagi no ko.